Good morning. So, magluto na sa tao bihon. So, na ako'y cabbage, na sad ko'y bihon, then complete lamas with chicken ako isa ko lang ni guys. So, na carrots. So, instead sa kuan guys, batong, wala man tayo bagyo bin, so batong na lang akong ibutang para narapot siya mo green. So, ato na niyo siyang isalang. So, ako nang gilunod ang mga gulay, carrots, batong, ug ang cabbage. So, ato nang ilunod ang bihon. So, ato na din siyang ukay-ukayon guys. I-mix na to para mo absorb ang mga ingredients sa bihon. So, ayun na. So, ukay-ukayin na to guys para mo absorb ang lasa. So, nice kayo siya guys. Kaya naa siya green na. Yan, bukas kayo yan. Bisag wala yan mo'y bagyo beans. Yan. So, yan na. Kaon. Luto na ang Bihon Guisado. So, thank you for watching guys.